Nagat-out. Mubagar na pati ano? Bagahan yung doon. Bagar ah. Nindot na siya. Lamig dinong agani. Galing ka. Kahit sa kung naman kapanghodan. Ano kita ko na? Dakon lang. O, wak di ko rin dakon. Nagbay ni wak na. Kaya, Uy, may iro. panagana balagi ko na anang May iro da. uso nga tidal wave nga mo kailap lang. Gamao nga. Uso na niya. Asa ba kaagi, Ter? Dara man? Ter? Asa ba kaagi? Asa lagbas sa pamanong? Ha? Ano ta lagi ganun pamanong? Hindi nila yun. Bulusan na rin siya. Oo, wala ko na nasdagat. Na diet bisa. Dagos tabay no. Galing ka. Mga lungag-lungag na. May iro na sa ag dito ba isang buok? Ay ba? Na dito. Ah, Luya sa iro nang sarar dito ba? kadulin ka bang? Kabang ba to? Ha? Wala eh. Ah, tadiha sa tilagdan. No, nagtangki nga, wa na trampa. Daghan ka itong manginhas diha sa Binabista, sa dito ba lain ng lungsod. Kay, kasi nang daghan na itong pinasin. Ito balihan mga kanasiris kay nice kay view dito sa unahan ba? Makita ni mo itong unahan mga kanasiris ba? Nice ang view dito ba? Mo itong fish pan sa una. Napa ba na isda na mati ha? Tanong na ito mga kanasiris. Mo di gibidyohan na sa una. Dako na kag dako na siyang dagat ba. Nice view. Nice view listeners. Nice view. Wawon kung makasaga. Kampihig mo ta? Kulur-kulur ba? Tato to, hindi tarog makulor oh. Kulur-kulur. Hindi pila murag makaka ba? Yung mga kulur nga pagka alimango gagmay ba eh. Ayan, gabi na ugali. Gabi kong yung tamak. Super tabok. Uy. Uy, sanina. Kawinan. Mo ni mga kanang ani sagbuta ba? Murag bilang. Baboy. Lawag di baboy. Gabi tamakan kay makapahid og lapo. Murag ba cross ba? Nilay bayan sa ulo. Wala na dito nagabot na. Ay, siminto ang ubos. Unsa to kanang dili siya tag-asuta ng bayra. Okay, pagkaspat mo ano. Kawinan. Wala tag-iya.
Pila to 300 meters batong gilayon gikan sa kuan para sa gobyerno ya tagiya. Oh, Dito sa bayan. Masama ito. Oo. Layo kayo. Oh, ito yung mga beach sa unang gibadlong ni Turkey kay ni. Bora na ko mamalik. Ito yung basan. Dengar biabas pa ni ba eh. Hindi na matol pamayabas. Ay, bunga. Na Ginagmay. sa atos nagbilaran wa na niya mo nyani ba. Ano man ginibugnay. Nahurot na. Pinilian. Kana nagbunga oh, pero Kung bunga. nangadaot lang sayang. Na ipang buti. Mo ni usos na biabasan ba. Ngita kag bunga. Mga tarong na po mga tarong ni. Mga bunga. Ha biabas oh. Dalang bugas. Ingat ang nanginok sige. Yung taghapon, mado pa unay na lang. Lagi? Katong Ah, kasi yung bantayan. Kilo mo nila. Ito na ko. Ginawa na rin. mga uhong dito mati ya, kung puti. Kitong isa kay murag dipulyo ba kana na? Murag dipulyo. Mura-mura po siya gamay o kanang nabitaw. Sa lubi ba buwa. Murag buwa. Murag tag buwa siya. Colorful yung mga tanom ani. Kini tanom mo nice kita okay. Sa gihimo ra ba ning tanom sa tagbilaran himo na nang tanom. Oh. Biyo man ko buwak niya kay Ani gini na punong balingon. yung mga Undang dito tanong-tanong. Ano yun tayo? Ano po? Sabay sa oso na po ng mga tao syudad. Eh, ang dami sabay na po daging mga probinsya. Okay, oso matakan sa kuwan. computer sa internet. Tundog po. Also na ipong post Facebook ba. Kaya na. Ini mingandi oh. Murag daog man ni. Nice flower. Tinggal dyan syudad dengan itu nindot ya kayo. Pino na tanong na na. Oh. Bigilo green design ba. Nice nga tanom. Kumain ani yan. Ito na punta. Kailangan na. Mular din mo uli. Gargo na pwede ka. Alas ang sa oras ka Ang motor na din sa mga daan siya. Balik kondra. Balik ko yan. Uy, gulo-gulo. Ba? Dito na biya. Masudlan lagi na ba? Alimango.
Ug karon mga higala, niya ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Limbo! Tungod kay dili nimo siya anak. Angay lang imo siyang ihatag sa tinuod niyang amahan, Giselle. Unsay? Niya ang resulta sa DNA test sa bata ug sa iyang amahan. Wa kay daganan kung mamugos ka sa pagkuha sa bata, Giselle. Gusto ba ko nimong patyo sa kaguol, ha? Ayaw ka malaka. Makaduwa ko ni siya na sa bag-o niyang bay uban siyang amahan. Pero, mag-agad ka nako. Unsa? Giselle, kung unsa man ang imo nahibaw-an nako sa una, kinahanglan itago mo ka na sa amahan siya na. Unsa? Pero, sakit kayo nang ibuhat mo na ako sa lumi. Dili na ako si Salome, Giselle. Ako na karon si Dorina. Unsa? Pero, unsa mo pagkitabo, nga nagpausap ka sa bungan. Mao ka nang akong tukiyon. Kung ngano nahimo na kong Dorina. Ha? Ay na lang og kalibog. Basta, mao na kinang atong sapot. Kung mingawon ka man gani ni siya na, tawag lang nako ni ining ako number. Daoy. Nausik man dahil nga akong paggam sa bata. Dili kini mausik, Giselle. Usa ka kabayani para ni Joseph. Sa amahan ni siya na. May mo bang makiksulti ko sa amahan ni Shana? Dili pa mahimo karon. Unsa? Kanus apa man di ay? Doon na ko'y husayon sa kong kinabuhi ug sa amahan ni siya na, Giselle. Busa, ayaw na pakita kang Joseph. Unsa? Tumani lang una ko sa akong mga plano. Sige. Mao man ka, ha? Pero, ayaw yung taon ni palayon ako si Shana, ha? Dili ka na mahitabo, Giselle. Ako lang unang husayon ang akong kinabuhi. Ug kung mahusay na kini, mahimo ng normal pagbalik ang atong tanang kinabuhi. Kini lang ang ibutang sa imong hunahuna, Giselle. Kung magpakita ka ni Joseph, maapil ka sa investigasyon sa nahitabong pagkidnap ni Shana. Busa, ayaw lang una pag-apil-apil sa kagubot sa kinabuhi ni Joseph. Oo, di ko mag-apil-apil, pero kining palilian lang ko panagsani, Bibi Shana, sa lumi. Dorina na lagi ang akong pangahan karon. Ayaw kalimot ni anak. Ug sa ako nang gikaingon, makauban mo ragi hapon si Bibi Shana. Ate Dorina, nganong dili mo kuyog na to si Mami Giselle? Kuan. Ha? Nganong may hunong matati? Baby, doon ako isulti ni mo, ha? O, nahibaw ko makasabot ka ni ini. Di ba ang ubang bata, ang ilang daddy mangyud ang kauban nila kanunay? Ha? Baby, ang imong daddy, mao si Dr. Joseph Berdan. Ako siyang daddy? Siya ang tinuod nimong amahan. Ang imong daddy. Busa, adto kagid uban niya. Aron dili mapriso si Mami Giselle nimo. Ha? Mapriso si Ate Giselle? Mapriso siya kung dili ka mo balik sa imong daddy Joseph. Nakasapot ka pa? Dili lang mapriso si Mami Giselle. Maumang gani. Aron dili siya mapriso, kinahanglan mo balik ka sa inyo. Aron mabayran ko usab ang uban na kunsa. Ha? Dili ka pa makasabot sa akong buot ipasabot siya na. Pero sa umaabot, magkasabot ka na. Sa pagkakaroon, ako ang imong Mami Dorina.
Nagkasabot ka ba? Ayaw na lang libuga ang imong hunahuna sa akong gipanulti. Basta, mo'y ibutang si mong hunahuna nga duna ka na'y daddy. Nabalik na ka si mohang daddy Joseph. Hello. Boss, Kadugay ba di mo nagka-report ako, Dopoldo? Unsa naman? Nalubong na si Salome kay dugay ka man kaayong nakatawag? Boss Eman, akong gisuroy ang trampolinarya diri sa syudad. Kuwa, gihaya nga duri na berdan. Oh, klaro na lang nga nalubong na yun eh. Kay pila naman kakasimana diha sa syudad. Boss, gisusiyan ako ang mga ospital, boss. Unya, Dopoldo. Pero boss, naglisugog ko ang record sa mga pasyente nga na-admit, boss. Huy, adto silang bay. Adto ka dito makakuha og informasyon. Dili na maduol ang ilang bahay, boss. May gwardiya na. Unsa? Pangitag paagi. Unsaon nimo pagdumdum ang lubong ni Salome. Adto sa mga menteryo. Pangita dito sa Salome. Pangutana dito sa mga tigatiman sa menteryo. Nakahibaw gina sila sa mga gipalubong. Oo, boss. Sige, sa meteryo kumadto. Okay. Sige, Dopoldo. O sa sunod ni mong tawag kinahanglan nga may balita ka na. Okay, sige. Bye. Nagkahinay naman ang lihok ni Ning Puldo. Si Puldong tinawag. Oh. Wa ko do sa mga punerarya si Salome. Taon-taon naman siya dito sa syudad. Ay maobitaw nga gipasusi ko niya mga menteryo sa syudad. Nga na ba yung gusto ko mang mahibaw, ha? Kung patay na ba yun si Salome? Oh, wa lang. Gusto lang kong maniguro. Mas maayo nang makakita yun ta sa iyang haya. O baka ha sa iyang lubong. Aron wa na tayo hunaon. Salamat nga naulin mo. Oh, waray problema ang amo lakaw. Nagkasabot ra kami ni Giselle. Ikaw kiti ay akong daddy. Oh, ako Elizabeth. Naagid ay ko'y daddy. Oh, ako ang imong daddy. Og siya ang imong mami Dorina. Ay, naglibuga ang imo na, ha? Bibi siya na. Happy man ko doon ako'y daddy. Baby. Ay, nanaday mo, ma'am. May noon kay nakaluto na ko, ma'am. Baby siya na. Pag-ilis una, ha? Oh, nagliling. Ilisi una ang bata. Ito ang iyang mga gamit sa sakyanan. Anak ko ng convenience store, manguta na bahin sa pamilya ni Dr. Bertan. Oops. Paayo, kinakinahundong ko nga din himi magkaabot sa una si Dr. Bertan. Ug klaro kayo nga nakailan niya ang tigbantay ng dakong tindahan. Hain makakaroon sila si Eman. Klaro ka ay nagpalayo pa sila din sa syudad. Dorina. May mong magsulti na. Yan ang dili. Nalipay kay ko nga nabalik na nako si Elizabeth. Pero may nakahasol ako. Unsa man ka na, Joseph?
Nganong di makagusto nga makikita ko sa nakasagop ni Elizabeth? Joseph, gisultihan na ka sa rason. Dorina, gusto lang ko may baw kung anong nasagop niya si Elizabeth. Nagikidnap ni. Joseph, sila gyud si Eman ang mga kidnapper. Busa, kinalang masilutan sila. Dorina, At imanan na lang si Bibisyana. may lain kang plano? Doon na. Ug mahibaw ka raon niya. Ha? Ma'am, Doc, andam ng panihapon. Mas may mga na lang ta. Kamay laktun pa ko. Asa naman ka? Doon na lang importanteng taong pakikitaan. Kinilang usa ka can beer ako, bay? Bay. May mong mangutana? Saan, bay? Nahibaw ka ba kung hain gihaya ang asawa ni Dr. Joseph Berdan? Ha? Kaya? Wa man lang matay ang asawa ni Doc Berdan. Buhi man si Ma'am Dorina. Unsa? Sigurado ka? Buhi si Dorina? Oh. Miagi pa magalito din eh. Uban ang batang babae. Hello. Boss, buhi si Salome o Dorina. Dili ka na mahimo. Pero maudyo di ang nitabo, Boss Eman. Dakong buhi si Salome. Nakita siya sa silingan nila nga may convenience store. Panuhay. Nganong lisod mang patyo ni bayana. Abyan yung tingali ng asawa ni mo, boss. Kinahanglang mamatay gyud si Hado Puldo. Kunya, boss. Unsi man itong buhato rin ni Karon. Magunahon na pa ko. Ayaw pag-apura. Kunya, boss. Asa mo ko ini Karon? Kinahanglang masundan mo na sab ang tanang lihok ni Salome. Balik na sab ko sa uno ini, boss. Kung makabinta ka, pusila na siya. Kanang tumongyod sa iyang kasing-kasing. Asa naman sa kapaingon, Dorina? Doon na lang lagi ko importanteng taong pakikitaan. Pero ba sa ba disgrasya nagkakaana? Kay kabalakan ako, Joseph. Mas mag-amping ko karon sa ako mga lakaw. Pero, Naana si Shana, Joseph. Nabalik na siya nimo. Naana ang imong anak. Kailangan itutok mo kaniya ang tanan mong panahon. Dorina, nagtuo ka ba nga dili ni anak si Shana? Ha? Mao ba nang gibati nimo? Nga dili ni mo anak si Shana? O, Joseph, Dorina, mao ka na ang akong gipati. Busa kinahalang sultihan ko nimo sa tinuod. Oh. Mao ka na nakapalibog na ko, Joseph. Kung nga nung wa man ako bati ang anak na ko si Shana. Oh, suod na ako siya. Pero isip inahan, naglibog ko. Bisan ang ako lawas, way ilhan ang nakabaton ko og anak. Dorina, asawat ka. Ikaw ang inahan ni Shana. O Elizabeth. Kana ang ibutang sa imong nauna. Dali na, mga una ta. Kamu na lang. May importante kong lakton ka ron. Dili ko bigid, ikaw mapugnan. Hatagi lang kong higayon, Joseph. Sige na. Pangaon na lang ka mo. Sorry, Joseph. Pero maokini ang angayan akong buhaton. Maghinay-hinay og palayo din yun na Shana. Ako ang naghatag og kagubot sa iyong kinabuhi sa unang panahon. Busa, dili ko angay manginahan ni Shana.
Kinalang mahibawan ko gyud ang tinuod. Kang lawgawa. Wa jud mo makak ang silingan nila ni Dorina. Buhi jud si Dorina. Ug siya ang nag-drive anang auto sa unahan. Kinahanglan masundan ko siya kung asa siya paingon. Kinahanglan magkasulti kami pag-usap sa akong doktor. Kinahanglan matubag na ang iyang kay buong kung nga nung nahimo kong asawa ni Dr. Joseph Bertan. Miss, mahimog pangutana kung hain ang klinik ni Dr. David Amoges. Nga na ba namalik na masapta sa syudad, Eman? Buhi si Salome. Oh. May balik karon patyo na sab siya. Unya ikaw na sab ang madisgrasya? Dili mahimo. Nga di na mo mapatay si Salome. Oh. Hello. Unsa na? Ha, Dopoldo? Boss. Nasundara sa ako si Salome. Niya siya sa usa ka ospital. Susiha kung sa iyang tuyo ang mga ospital. Susiha, Dopoldo. Dili na mahimo nga makaikyas pa sa kamatayon si Salome. O, boss. Sige, padong na bidya. Mamalik pi sabay. Okay, boss. Ayaw gyud palipat kang Salome. Gukda gyud siya kung asa siya paingon. Ako siyang sundan kung unsay ang tuyo din sa ospital. Sige, mag-abot na lang ta sabay. Okay, boss. Sige, boss. Musod ako sa ospital. Nara, mao ka na ang klinik ni Dr. David Amoges. Hello. Good afternoon. Dorina, kumusta? Salamat nga nahinumdumdain ka na ko. Dili ba ito mong malimot kung sabing importanteng pasyente na ko? Mahimo batang magsulti? Oh, sure. Dali. So, dali. Salamat. Lingkod. Salamat. Dili na lang ko pagliko-liko pa. Una, magpasalamat ko nga giluwas ko nimo gikan sa kamatayon. Amo ng trabaho mga doktor. Ang muluwas yung kinabuhi sa tao. Karon na. Sa ikaduha na kong tuyo. Ug mao kini ang labing importante, Dok. Unsa ba ka na? Ha? Nganong sa una pa lang nimo pagkakita nako. Nangutana man ka kung tinuod ba nga Dorina ang akong pangan. Kuan? Naibago na kurat ka sa pagkakita nako. Nga ako ang asawa ni Dr. Joseph Bertan. Sorry, pero... kuan? Naglibog ka kung unsa itubag ni mo nako. Unsa ba inyong gikasabutan ni Joseph? Wamigi kasabutan. Suod ka mong higala, dili ba? Dili. Dili misuod. O wa ko'y kalibutan sa iyang kinabuhi. Kung dili pa ka musuod, unsa may but ipasabot sa usa sa mga picture diha sa inyong bongbong. Dili ba? Si Joseph kanang usa sa mga kauban mo mga doktor. Di ba? Namakaka para ni Joseph, di ba? Mas may tingaling kamo si Joseph pag magsulti bahin sa... Bahin sa unsa? Sultihin na lang ko sa tinuod, Dok. Ay kapala ka.
Dili mahibaw si Joseph sa akong masayran gikan nimo karon. Sorry ha. Dili ko mahimo manghilabot sa inyong problema. Wa kami problema ni Joseph, Dok. Ako ang dunay problema niya. Tuwid gibati ko nga. Ya dili Dorina ang tinuod akong pangan. Busa. Kung doon na kay nahibawan bahin sa tinuod nga Dorina, kinahanglan sultihan ko nimo. Nahibaw ko nga dili ako ang Dorina nga asawa ni Joseph. Ang gusto lang akong makita ang tinuod nga naong sa asawa ni Joseph. Okay. Sultihan ako nimo. May ipakita ko nimo. May ipakita ka na ako diya sa computer? Oo. Kana. Mao kira siya. Si Dorina Verdan. Siya? Baby siya na. Katuog na, day. Mimingaw man ko sa akong mami, Giselle. O, unsa? Oy, unsaon tama na ronday. Ngawa man intaw na din, he. Baby siya na? Unsa'y problema? Daddy, mapawali lang ko sa amo. Oh, baby siya na. Mao naman ang imong bahay. Ako ang imong daddy. Gimingaw man ko ni Mami Giselle. Oh, ha? Ate Dorina? Baby. Baby siya ang imong daddy. Busa, dili ka na mubuwag niya. Ate Dorina? Mami Dorina. Siya ang imong Mami Dorina, siya na. Naliling. Dada siyang kwarto si Baby Shana. Og ayaw siya biyae dito. May importante lang may istoryahan si Joseph. Man, kuya, wala mo kumupundo din, uy. Saan naman lang kung may makatultol na polis na to din, ha? Ayaw ka bala ka. Huwag makatultol na to din, he. Sure ka? Ayaw lagi ka bala ka. Di ta magdugay din, he, sa syudad. Humana mo mapatay unya si Salome manglarga tas layo. Oh. Hello. Unsa day balita? Boss, si Dorina. Nabalik na silang bahay. Okay. Bantayin na lang sila. Kung mulakaw gani sila tawag dayon. Makig-meeting ko sa nahabilin ni mo mga kauban. Unsa man ang importante ni mong pagkiksultihan ako si Dart. Joseph, hain ang tinuod nga Dorina. Ha? Unsa ko nang imong gipanulti, Dorina? Dili ako si Dorina. Ako si Salome. Busa, sultihi ko kung hain ang tinuod nga Dorina. Hain ang imong asawa, Joseph. Oh. Dorina, unsa ko nang gipanulti nimo? Ayaw na lang pagpamakak pa, Joseph. Dili na tumahimong taguon hangtod sa hangtod ang ato mga sikrito. Dorina, ikaw ang akong asawa. Dili ako si Dorina. Kay ang tinuod nga Dorina, mao kining niya sa hulagway. Oh. Ug ayaw na lang pamakak nako, Joseph. Tungod kay ang naghatag nako ni ining maong hulagway, mao ang higala ni mong doktor. Si Dr. David Amogis. Karon sa akong pangutana, Joseph. Hain si Dorina. Hain ang imong asawa.
Dili na ko nimo mahimong bakakan, Joseph. Wa makailan ako nga ako si Dorina ang tiguwa nga gikasulti nimo dito sa nasunog nga bahay. Nakita ko niya. Ug wa siya mo ilan ako nga ako si Dorina. Oh, Unya, ang suod mong higala nga doktor, dili siya makatuo nga ako ang imong asawa. Tuhod kay ang tinuod, dili man gud ako si Dorina. Kundili, ang Dorina nga usa ka midwife, mao ang imong asawa. Nganong imo magginigitago nako, Joseph? Nganong imo magginigitago sa uban? Hain man gud ang tinuod nga Dorina. patay na si Dorina. Unsa? Nagikog siya sa diyang gikidnap si Elizabeth. Ang suglanon nga akong giasoy nimo. Kung nganong na-amnesia ka, maong tinuod nga hitabo ni Dorina. Buoti mo ipasabot. Apan gibuhi mo si Dorina sa diyang nakita ko ikaw nga sama sa akong asawa. Milutaw sa sapa, luyon niya ang atong paril. Unsa mang cute ang tibuok sugilanon sa paggawa sa imong asawa. Nagdaot ang panahon sa diyang Sa diyang unsa? sa diyang nakamata ko nga ngawa na sa akong tupad si Dorina. Unya, ako na lang siyang nakita nga nagpasinguan nga midagan dito sa paril. Ug mikatkat siya. Ug uhay na sa diyang nakaduol ko niya. Ipabuto na niyang pistola sa iyang uo sa diyang nakapaduol ko niya. Ug nahagbong siya gikan sa paril paingo dito sa sapa. Usa? Ug nakita gyud ako nga milutaw siya sa sapa. Ug wa na kinabuhi. Gisuwayan akong luwas. Apan gianod na siya sa sapa. Ug wa na gid ako ikita pa. Hangtod karon. Og ako. Ngano nahitabo man nga nahimo ko nimong asawa. Matag magdaot ang panahon, mugawas ko niya ng gate ug mulantaw ko sa sapa. Maghahad kong buwak. Ug diha, nakita ko ikaw nga naglutaw sa sapa. Ug sa ibabaw, may lalaki nga nagdagan nga murag may gipangita dito sa ibabaw nga bahin niya ng sapa. Usa? Nakaklaro ka ba siyang naong? Wa ko maklaro ang iyang naong. Ug salamat na lang nga mibalik siya sa agi. Sa pagtuo nga patay ka na. Mao nga naninguha ko nga hawaason ka gikan sa sapa. Lisod apan nabuhat ko. Ug ako kang gidadi ni sa sud sa bahay. Giatiman, gitambalan. Uwa ko ni mo dadaan sa ospital. O i-report sa mga pulis. Lahi ang diha sa akong una-una. Mas nahadlo ko nga nagpadayon pa og pangita nimong lalaki nga gusto mo patay nimo. O gano'n ka siguro ka man nga gusto kong patsyon sa tao nga nagsunod nako. Tungod kay gisigihan nagpusil ang mga pundok sa anod sa tungod niya. Ug dugay siyang milakaw. May nalangani kay wa siya makalahos dito sa luyos paril. Tungod din is bahay sa gihikugan ni Dorina. Ug mao nga gitaguan ko nimo. Gusto lang ko nga ilikay ka sa tao nga gusto mo patay nimo. Mao nang sa dihang nakasiguro ko nga doon na kay problema sa imong memorya tungod kay na-amnesia ka. Nakaunahon ako nga taguon ka una. O ginganlan ko ikaw, Dorina. Ginganlan ko ikaw, Dorina. O wa ka musupak ka. Buot ipasabot nga wa kay nainumduman sa nitabo sa nangagi. Ug wa ko'y laing naunanaan nga protektahan ka gikan sa mga daotang tao gawas sa pag-angkon nimo nga akong asawa. Gipuli ko nimo sa imong asawa. Sorry, pero sa diyang nakita ko ikaw. Inanay nga nabuhi si Dorina sa akong kinabuhi. Pasaylo ako kung dako magsayop ang akong nabuhat. Apan may nang mahibaw ka. Labisan kamay. Wa ko magmahay sa akong gibuhat. Tungod kay
kay nahulipan nimo ang akong kamingaw kag Dorina. Sa ato pa. Panghulip lang di ay ko sa kamingaw, Joseph. Dili na karon, Dorina. Dili na para sa usag-usag. No. Ikaw ang gihatag sa Ginoo para nako, Dorina. Aron ako ikauban hangtod sa hangtod uban sa kong anak. Joseph. Please. Ayon nag-usba ang dagan sa to kinabuhi karon. Nahibalik na nako ang akong anak. Og ikaw, kaaway ka na sa imong kaning bana. Busa kinahanglang magpabilin ka uban ka namo ni Siana. Dili, Joseph. Oh. Dili. Dorina! Dorina ay paglakaw! Ay magbiyahe si Siana! Kinahanglang mangandam kamudaan. Kung makit-an ta si Dorina, pusil dayon ta. Ha? Yes, boss. Dili mahimo nga makaikyas pa si Dorina gikan nato. Okay, boss. Oh. Hello, Dopoldo. Boss, naragyapon sa suod sa bahay sa Dr. si Salome. Maayo. Padong namin diha. Ikaw, boss. Karong adlaw, kinahanglang humanon nato si Salome. Dorina! Pagli na puntahan! Kinala magsulti na! Dili mahimo magsulti ka bigdugay ni Joseph. Nabalik na niya si Elizabeth. Mong kinalang humanon ko ang akong mission kang Eman. Nahibaw ko. Nga dili ko hunungan na Eman hangtod nga iya ko mapatay. Dorina! Usaw niyo gibuhat, ha? Kinagang armas nga gisod ni Musbag. Nangandam ko sa umabot, Joseph. Dorina, kinahanglang i-report na nato sa kapulisan ang grupo ni Iman. Kung gusto kang mapuo ang mga kidnapper nga sama niya, kinahanglang madakpa na siya. Okay. Kung gusto ka mutabang na ako, tagu'i kini. Unsa man ning niya sa islimbag? Mao ka na ang ligong ebidensya bato kang Emmanuel Castor. Ihatag ka na sa mga pulis nga imong masaligan. Mao ka na ang ebidensya sa kadautan ni Emmanuel Castor. Dorina, diin ka man ining... Dito na nako makuha sa bahay nga giingon ni Eman ako nga amo bay. Ako ka nang gitaguan sa dihang ako pa si Salome sa monte. Ha? Ug naasab diha ang mga nga sa mga tinugyanan sa balaod nga konsabo sa mga iligal nga kalihukan ni Eman. Ug labaw sa tanan. Naa diha ang listahan sa pangan sa mga kasosyo sa negosyo nga human trafficking ug ang mga hulagway sa bata nga gikidnap sa iyang grupo aron ibaligya kang Mrs. Grace. Ang napatay sa enkwentro dito sa bodega. Unsa? Ikaw na ang bahala ni anak. Ug ayaw pagsugot nga makuha ka na ni Emmanuel. Dorina, asa ka? Mas luwas mo kung wa ko din ni Joseph. Unsa? Goodbye, Joseph. Dorina. Nasilo ako. Dorina! Dorina, balik! Dorina! Dorina, balik! Balik diri, unsa may buhaton nimo, ha? Joseph, buhi iko. Ayaw kong pugnis ang ngayon ako buhaton. Panago ka mo sa kwarto sa basement. Tagu'i si Bibisyana. Ug ayaw ko pugnis ako buhaton. Dili. Kinahanglang pugat ka. Di ko musugot nga dunay daw tong may tabo nimo. Dili mo magbalinahon kung naa pa ko uban ninyo, Joseph. Buhi iko. Dorina. Joseph, dili ba himo magdugay ko uban sa inyong kinabuhi? Ikaw na ang mahibaw sa tanan. Kung doon na may mahitabo na ako. Kung may mahitabo man ako karon, nahibaw ka na sa imong buhaton. Usbon ko. Paselo ako. Dorina! Dorina, please! Dorina! Ako magdagdimalas na yung kinabuhi, Joseph. Kung magdugay pa ko uban ninyo. Hello, boss.
diha sa dapit ni Dr. Perdan. Boss, may abli ang ilang gate. May mugawas. Kung si Salome man ka ng mugawas, sundi siya. Yes, boss. Boss, mula kaos diri na. Ako na si sundan. Dili mahimo maluoy ko ni Joseph. Mahal ko na siya. Busa dili mahimong madiskrasya siya tungod na ako. Kinalang atubangon ko si Emma na. Usay mo plano karon, Boss Iman? Siguro all nga way ebidensya nga magkalusot bato kanako timyong. Busa buhaton tagyod ang angay buhaton. Usap na, boss. Dok, nilakaw yun si Mang Dorina to. Naibaw ko. Huwag din ako siya mapugnan sa iyang mga tinguha. Ha? Nanglingling, bantayi si Bibi Shana. Adto mo sa basement pangatok. Ha? Dok nga no, Ay nalang pangutana. Huwag dadaning sling bag ni Dorina sa basement. Adto mo sa kwarto sa basement pangatog o panglock mo. Ayaw gid ninyo abli ang pultahan kung dili ako ang manuktok. Naara ang bahay sa doktor. Nagsiga pa ang mga suga. Buot ipasabot nga nagmata pa ang doktor. Usay, plano, boss? Mao kini nga akong plano, Timyong. Ni anak ko sa bahay ni Emma na. Ang bahay diin ako masundi sa Nika. Nga usa na karoon ka, Nicole. Nagsiga pa ang suga sa sud. Mayo kay mubo ang ilang koral. Mahimin na akong kakato na agi sa gate arehas. Niyan ako sa ibabaw. Wait ako sa kawas. Kinalang humanang namo ni Eman ang among kagubot. Kaya sabay, Son! Ika! Ay! Saan ka mo? Ayaw ko po sila doon na. Ikaw gud eh si Nika. Ang nagpaka-Nicole kay nakaila ka man ako. Hain si Iman! Hain si Iman! Ayaw ko po sila, please. Dili pa ako gusto mamatay. Kung dili ka gusto mamatay, sultihin na rin ko kung hain si Iman. Nahibaw ka kung hain siya. Sulti! Nangita ni mo! Unsa? Nangita na ko? Oo, nangita si Iman mo kay... Kay unsa? Kay unsa? Aron patyon ka! Gusto gid ko niyang tiwasan? Ayaw lang ko gusado rin na. Amiga to sa una, dili ba?
Nahibaw ka ba kung asa ko niya panghitaon? Sulti sinuod! Wala gid ko mahibaw! Wa! Unsa mo kay angay na kubuhaton. Aron bubalik na mo si Dorina. Anong gusto naman siyang magpalayo na ako. Oh, si Dorina na kanin balik. Dorina! Oh! Simpot pasabot ini. Hain ang akong asawa. Hain si Salome! Pa! Alay! Unsa ba? Usaon ko nimo ha? Imo ko batyon? Ayaw kong gapusa! Mamatay ka lang kung musukol ka na ko. Ayo, paglihok. Alay! Hinahinaya lang ka! Oh! Diha ka sa likuranan. O ayaw paglihok. Unsa man ako paglihok ni imo mo kong gigapos? Alay! Karon, sultihi ko sa ubang plano ninyo ni Eman. Wa siya laing plano karon gawa sa pagpatay nimo. Busa kung ako pa ikaw, angay kang mulayas na lang. Magpalayo ining napitaron, dili ka mamatay. Unsa? Siya ang patsyon ko. Busa, sultihin na lang ko kung asas siya mangita na ko. Wa to mahibaw! Ayaw na lang paglugnot. Kaya kagyod makalingkawa sa nang imong gapo. Unsay mo tuyo! Ang akong asawa, ang akong tuyo. Hain si Salome! Why Salome din eh? Akong asawa lang ang niya din eh. Si Dorina! Tubag akong tarong. Hain ang akong asawa. Wa kay asawa! Nakapati ka? Ha? Wa! Unsay laing negosyo ninyo na Eman? Ha? Siyang pangutan, ayaw ako! Akong buhok! Nahibaw ko! Nakonektado ka mo ni Mrs. Grace. Hain ang ubang bata nga inyong gikidnap. Hain! Unsay gikidnap? What? May... Panuwi! Kasakit sa kong naong! Nahibaw ka ba nga may asawa sa Eman nga mao ako? Wa ko mahibaw! Bagkakon! Tinuod na ako gisulti! Wa ko mahibaw! Okay. Unsay lain ninyong negosyo karon? Tubag! Ayaw! Ayaw! Ay, hindi mo sa akong nagananganting ni mo. Masamad ko, ana. Ayaw! Mahalon kini bag-o ni mong naong unsa. Ayaw! Ayaw itagag sa Paris, anaong Dorina. Sulti na! Unsay lain ninyong negosyo? Unsay negosyo ni Eman karon? Hermes! Drugs! Human trafficking! Shit! Panuway! Big time na gidaay mo, no? Big time na mo kayo. Unsay number ni Eman? Unsay number ni Eman! Di ka mo lang pusdotan ni mo pinuhatan. Emmanuel Castro! Isog ka dahi nga pagka-doktor. Karon, sultihin ako kung hain ang akong asawa. Hain sa Salome! Oh. Hello? Akita na ko Emmanuel Castillo. Oh. Salome! Dorina. Ako na si
si Dorina karon. Patay na ang imong asawa. Maayo kay nanawag ka. Pakita na ako kung dili ka gustong patsyon ka kining asawa nimo. Oh, naani mo si Nika. Eman, please! Luwas ako! Patyon ko sa imong asawa! Mamatay kini si Nika kung dili ka mo surrender sa mga tinugyanan sa balaod. Mamatay usab si Dr. Joseph Berdan. Kung di ka mo surrender na ko, Salome. Dorina! Report sa mga pulis! Supahis ka! Salome, ayaw yung paapila ang mga pulis sa tong away. Kay kung makakita gani ko nga dunay pulis nga mo apil, pusilon ko diha dayon kini si Joseph. Ayaw yun garasi bisan kamay si Joseph. Kung dili ka gustong garasan ko usab ang naong ni Nika. Okay ra. Bahala ka kung unsaon na nimong bayhana. Pamati, Salome. Nahibaw ko nga importante kayo para nimo si Dr. Joseph Berdan. Busa pamati gyud og maayo sa kong isulti karon nimo. Dadoon ko sa laing dapit si Joseph. Adto kita mag-abot dito. Asan dapita? Sa inyong bahay sa lungsod. Diin may tindahan ka mo. Bye. Hello? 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 Wa ka na'y mahimo pa, Dorina. Dili ka makadaog bato kag Eman. Kung napildi ko siya sa una, Unsa? Ganong isigaw mo ng mata ni mo, ha? Sa una. Napildi sa una. Sa una. Nabuang ka na, no? Hoy! Buhiin na lang ko! Kung unsa man inyong giawayan ni Eman, wa na ko'y labot, ana! May labot ka! Panako! Aray! Ayaw kong bunlutang panuway! Sige. Siksikan ninyo ang tibukbay. Dadunta ang tanang tao nga makita ta rin eh. Dili! Huwag ko magtuong nga salbahe sa sabdi ayong pagkadoktor. Akong asawa nga na amnesia, imong gihimong kabit. Dili siya si Salome! Dakong sayop nga imong gitipon-tipon ng akong asawa, Joseph. Dako, yun kaayo ni nimong sayop. Dalian niyo sa pagsiksik at bugbay! Dili kong nila makitaan sinang Lingling ug si Baby Shana. Lola Lingling, nganong ni aman ta sa sud sa aparador? Inday, manago lang taday, ha? Nakabati kas mga tao sa taas. Mga pato sila, day. But, Oh, shh. Ay, nagot pagsigig sa bakod. Minsan di si Matrinidad. Nanagi ko ba na nilang pultahan? Lola, nuko! Ayaw ka, Dok. Di ta nila makitan. May tao ni Patuwa! Ay, tao. Pablilan to na pultahan! Isang kasabot nga, way tao! Wait daw. Ay, salamat in town. Wa na sila mga bliss, mga aparador. Lola, nuko! Ayaw ka hadlok, Inday. Di gyud ta pasagdan sa Ginoo, Inday. Iyatang luwason ni ining maong katalagman. Lawasan ta ni Papa God. Oh, ay lang yun pagsaba, ha? Mingaw na sa kawas. Kinsa may kauban ni mo karon din. Wa ko'y kauban.
Kinahanglang musulti ka na ako. Kunhain ang imong mga kauban. Ipatay na ninyong usa na ko kakauban. Ug ang usa, mo'y nag-atimon sa pitang lawas ni Noy Luloy. Huy, ayaw mig pasanginli nga mo'y nagpatay sa imong kataba. Ang rason nga ni Amoron, mao ang rason sa pagsaka sa mga daotang tao nga mipatay ni Luloy. Si Dorina ang inyong tuyo. Pero di mo mulapos. Kay babae lang tuod si Dorina apan mas update siya kay nimo. Hilom! Usa ba ka? Papatay ka na karon dayon? Gusto ka? Ha? Ayaw kong insulto, ha? Boss! Bagay! Lahat tayo ni Baya, boss! Sabot ni sa biskuit. Pero, white tao dito ang mga kwato. Sigurado ba mo, Timyong? Boss, abli ba lang mga kwarto dito, boss? Hapni kayo mga butag o hilalan. White tao. Wala, boss. Oh. Sorry ka na lang, doktor. Masulo nimo ang kasakit. Sige. Guyuran ninyo siya sa van. Dali! Asa ba ko ni mo dat ha? Kung dili mo surrender sa Eman, ikaw ang mag-antos. Nayabag ka? Ganang apilon man ko ni mo sa ataso ni Emma ni mo. O sa bagay imong tuyo niya, ha? Siya ang angaya mangutana, ana, ug dili ikaw. Busa kag hilom. Dorina, babae ka. Dili ka madog nga magig-away ni Eman. Mupatay ba itong tao? Pila na katao ang iyang gipatay. Kuan? Ayaw na lang bakuya pa ang imong gisulti. Pila na katao ang napatay ni Eman. Kuan? Ang butang, huwag ko makakita. Nakakita ka! Klaro ka ayo sa imong mga mata nga nakakita ka kung unsa kadautan si Eman. Busa, sulti na lang kung pila na katao ang iyang gipatay. Kibasin pa nagmaluoy ko nimo. O buhian ta ka. Kuan? 5. O wa gyud siya mapriso, human siyang patay sa 5. Utukan si Eman. Mo nang dili ko siya mapriso. O unyaon sa man. Buhian na ba ko nimo, ha? Buhian ta ka pero dili pa karon. Salamat ka. Huwag hindi na makinisin ang lingning osisyan. Mayroon akong makawala silang lingning sa pag-report sa mga pulis. Naningning. Ngayon na nakamanta. Mingaw na kayong taas, day. Wa na may nagsulti, anay. Unya. Basig na pang mga bad nga people. Dinilang ka, ha? Kung doon na kanila gumustaas, taguan ang luyos piano, ha? Ha? Oo, Lola. Ay, sige na lang, na. Tago na lang daan. Oo. Uy, kinuo ko. Tabang in taon. Unsa naman kayo naitabo ni Dr. Berdan? Oh. Daon sa man ang mga putang sa sala. Nagkaguliyang man, ha? Wala, kinuo ko. Dugo ka nang nasa saog. Tino sa dugo. Agoy, kinuo ko na. Hain man kain taon sa Dr. Berdan. Doc! Doktor! Wag yun din sa Doc Joseph. Ay, manawag kong pulis. Asa na kita paingon, ha? Mahimo magbuhilom ka? Unsa man ako paghilom nga sakit naman kining akong gamot kay mong gigapo sa luyo? Ay, kabala ka. Doon na lang ta sa atong destinasyon. Unsa ba kayo mong plano? Wa ako'y plano. Unsa ba kay plano? Mahimo magbuhilom ka? Labad ang akong o! Kung labad ang imong o, ayaw na lang pangitag-away. Mapatay ka lang ni Eman. Buhiin na lang ko.
Kay kung dili ko ni mabuhian, guktong yun ka ni Eman aron luwason ko. Naibawa ka mahimura ta kang patsyon karon-karon gyudayon og ilabay ti kanes makilid. Oh, samot nga patyon na gyud ka ni Eman kung imo kong patyon. Si Eman ang misulti nako nga mahimo ta kang patsyon. No, dili na tinuod. Mao kina nga gisulti ka nako kaganina sa phone. Dili ka lig-on nga hostage bato kang Eman. Kay wa kay bili para niya. Busa, hilom na lang diha. Nganong misuot man ta nagkakahuyan, ha? Miabot na ta. Og mahimo na ta kang patsyon. Busa. Doon na lang ta. Huwag ka mamahadlok ka mamatay, Joseph. Kung pagbuots Ginoo nga mamatay na ko karon, papatay ko niyo. Pero kung ako ang paboran sa Ginoo, nagpasabot ka na nga ikaw ang mamatay. Ayaw ka bala ka, Joseph. Kung mamatay man ko, siguro unsab na ako nga kauban ko si Salome kon Dorina. Yan na ta. Nganong ni amanin mo i-parking sa kasagbutan ng auto, ha? Tuwag gagamit na ko ang akong utok. Gawas na! Aray! Hinahinaya lang ko Dorina! Ayaw pagyaya! Kay lisod na kayo ang kalibutan karon. Dali na! Aray! Hait ani sagbot dinhit! Ayaw pagreklamo! Kabisan unsa pa nimo kagwapa karon. Kalabira ra gihapon ang imong sangkuan kung mamatay ka. Kalai ba nimong sulutihan, oy? Ingon ana kinabuhi nga nagpuyo ka sa kangitit. Sa kadautan, maglisod jud ka sa kauwahian. Sakit na kay ako tiil. Pagdali! Nga ba misuot man gid kay ni kakahuyan? Pagdali! Oy, lagi, aray! Hello. Hain ka karon do, Puldo. Nagsunod ko nila, boss. Mr. Romeo Mika. Usa. Hain naman sila karon. Doon lang yung sa bayan na ng doktor. Pero, kalit ang nawang auto pagliko na ako sa likuanan, boss. Dito dapat sa bungtod. Pangitaa sila. Nagpadong na sa bidiha. Sa unahan maunang iskina paingon silang bahay sa doktor din sa probinsya. Pero, nganong kalit pa silang nawa din napita? Mulahos ko sa unahan. Sa iskina yun paingon sa bahay sa doktor. Dorina, mahunong na ta. Yan bang misugas man ta din sa ibabaw? Ayaw lagi pagreklamo? Nakakita ka na nasa ubos? Bye, mana. Mao na kina ang bahay ni Joseph. Nga naguba tungod ni Eman. Ha? Ay! Saan nasa kunin mo? Igait sa kahoy. What's that? Motor. Unsa man? Pausap ka? Ha? Sige, singgit! Singgit ka! Pangaganta na dyan ka! Sige! Nga nagigisiyan man imong sinsit sa kusinina, ha? Aron ibaat ana sa baan ni mong baba. What? Mingaw man. Uwas din yung auto ni Dorina nga akong sundan. Buwang. Nalipat ko na. Malipat ko sa liyo.
Mingaw yun. Lakang putahan sa luyo. Pasensya ka na. Anak ka lang una diha. Aron dili ka makasamok sa akong pagabuhaton. Kana. Dili ka rin makabuhi pa diha. Pabuta lang diha ang muluwas nimo. Kinahanglan maklaro na ko kung sikin sa katong nagmotor nga misod sa daan paingon sa bahay. Nakalakyo ang tampultahan. Uy, si Boss Iman nasab. Hello, Boss Iman. Unsa na nahitabo diha, Dopoldo? Diyan ako sa bahay si Dr. Bus tunga sa kakahuyan. Huwag tao sa bahay. Waasam sila si Salome diri. Palayo diha sa bahay, bugo. Ha? Ipataas ang duha nimong kakamot. Kung dili ka gustong mabuakan nimong o. Salome? Oh! Ako kini! Ang cellphone. Hello, Poldo. Unsa na nahitabo diha? Ganong kalit kang misagunto? Nagpaabot na ko nimo, Eman. Salome! Oh! Ako kini, Eman. Sige, buhat mo kang Poldo. May pahuway pa siya. Magpaabot ko sa inyong pag-abot. Bye. Oh. Animal. Animal! Karon, nakaila ka na gyud kung unsa ka abtiks Dorina, Iman. Hilog! Ayaw kong pasok, Adok. Tibasig sa'yo kang maanhing. Paspasoy ang pagpanagan. Tuan na sa bahay si Dorina. Kumusta na, Puldo? Salome? Ako kini, Puldo. Taw-taw na kita nga makita. Unsay buhaton mo na ako. Ganang gigapos ko ninyo din sa doon sa bintana, ha? Sorry, ha? Himuon ko na ikaw taming karon. Batok sa imong amo. Klaro na kayo nga sakop ka ni Eman. Nanawag siya. Og nahibaw na siya nga ni akauban ako. Ayaw kong patya, Salome. Dili ti ka patyon kumusulti ka na ko sa tinuod. Unsa man ang imong ipangutana? Kinsa magyud ang mipatay unta nako sa unang panahon. Ha? Kuan? Tumag! Si Boss Iman. Siya nagsugo na ako nga patyon ka. Pasilo ako, pero dili na ko mahimong balibaran si Boss Iman. Nahibaw juga na. Unsa magyud ay ko sa unang panahon. Ha? Tubag ako. Kuan? Asawa ka ni Boss Iman? Unsay akong sa unang panahon. Kuan? Kauban mo sa trabaho si Boss Iman. Imong trabaho ang pagpagidap og bata nga ibaliga kang Mrs. Grace. Unsa? Kung makasasami, makasasa ka usab. Ngano gusto mo kong ipapatay na ema nimo? Tungod kinausab na ka. Sukad mo makita ang usa ka bata. Unsa? Ang batang nakuha sa karnibal ang nakapausab sa imong bato nga kasing-kasing. Si Elizabeth? Mauna. Wa na mo ihatag ang bata kang Mrs. Grace. Wa nga mihukom si Boss Iman. Nga patyon ka na lang. Gusto na yun ay tingali ko nga magbago pero inyo kong gipatay. Salome, gisugo lang ko. Kung mao ka na, ikaw ang lalaki nakita ni Joseph nga migukod na ko sa may sapa. Oo, ako. Gigukunta ka. Kay misukol ka bisan samdan ka na.
Mao nga nahug ko sa sapa. Karon nga, nahibaw ka na tinuod. Adto si mong bana ibubo ang tanan nimong kasuko. Ipagawas ninyo si Joseph. Kinahanglang maglakaw na tapaingon sa bahay. Di mo mulampos yung daotang tuyo ka, Dorina! Mulampos ko. Kana ang ipaniguro ko, Joseph. Lakaw! Saan na ninakuran? Sakit na kaya akong likod. Sir, tabangin taon ninyo akong agawang doktor, sir. Maluoy mo, sir. Basigun sa natos mga datang tao, sir. Kikidnapan, sir. Huwag ka may idea kung kaya siya. Wag yun, sir. Pero may gipataguan si Doc Joseph na ako. Usa ka na. Kini, sir. Sling bag ni Ma'am Dorina. Usa may sudi ni. Ay, tanawa lang, sir. Basinog makatabang na sa pagpangita ninyo sa akong agawang doktor, sir. Unya, niapag yun ang cellphone ni Doc Joseph, sir. Oh, naadhatan na niyang kontak, sir. Okay. Kalma lang. Oh, dili. Salome, surrender na lang ni Boss Eman. Ay, kung dili ka gustong mabunog maayo, pagpakahilom na lang. Salome! Tingog ni Eman. Salome! Nahibaw kung nakasunod sa bahay! Kawas niya! Kung di ka gusto nga may daotang mahitabo, ninig-ibong kabit! Ayaw pagawas ko rin ah! Ayaw! Oh, tingog ka rin ni Joseph. Oh, si Joseph ka nagigapos nila. O gihimo taming ni Eman. Karon, dili ka na yun makalkawas sa kamatayon, Salome. Gitugyan ko na ang tanan sa Ginoo, Poldo. Aray. Boss! Tabang, boss! Boss, tabang! Batiyo ko ni Salome! Aray! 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 Ang sunod ka po to, Sarmas! Sa una ni Joseph Puego, Salome! Pusang gawas na! Ayaw! Aray! Usaw mo ko ni mo! Himo ang taming! Dorina! Ayaw pagawas ni Asbay! Gawas na, Dorina! Gupon ko ang naon nining doktor! Kung di ka mo gawas! Kana! Musunod kagyod sa tanag kong mando, Salome! Sama sa unang panahon. Oh. Unsa man tibiyong? Boss, giboyak tamis po. Oh. Mutugbang jud ka nako, no? Parehas kitagdagan sa utok. Okay. Sige. Mahimong buhion ko pa si Joseph. Pero ibaylo ang imong lawas. Ni anak ko, mong buhiin na siya. Wa siya labos imong kasuko na ko, Eman. May labot kini mo, doktor. Tungod kay gisagop kaniya.
boss! O tabang! Padool na! Pastura! Wow! Nakadot na yun ay ang imong gugmay ni tawhana. Kay sakitan ka naman kung sakitan sabsiya. Ha? Pastura, laki! Iyan ako! Surrender ako! Buhiin na lang si Joseph! Sige. Dool na ko. Dool! Ayaw ang uning pistola ang uni, Joseph! Mudool ako! Boss! Ilabay ang imong armas. Ang tanan yod. Wala ko'y armas! Buhiin na si Joseph! Okay. Ops. Balik og pataas ang imong mga kamot, Dorina. Mamatay gyud si Joseph kundi ka mutuman sa kong mga sugo nimo. Mutuman ako! Gapusa siya. Gapusa si Dorina, dali! Pinagin ako matangtangang akong baat sa baba. Ayunot pasakitis, Dorina. Ilum! Huwag ka pa makailain ng akong asawa, Joseph. Dili kinisama sa ubang babae nga hinhin kaayo. Hugon sa pamagipaabot ni mo. Patyan ako. Harong mapuno nis imong kasong atubangon ang akong kamatayon. Andam ka na bang mamatay? Oh! Patyan ako. Patyan ako kay makasasa ko. Ako na lang ang patya. Ug ayaw nag-iangin si Joseph kay wa siya sa... Sadaan lagi siya kay iya kagiluwas sa kamatayon. Nakabati ka? Ha? Nakabati ka ron? Muuwan na sa. Ug mao karon ng panahon nga mamatay ka na unta. Mapanambot kung unsay bertod nimo nga nabuhi ka pa man. Nabuhi ko. Tungod kay ako ang mupatay nimo, Eman. Oh, mupatay ka na ako? Nga ginapos ka naman? Patyan ng asawa ni mo, boss. Tingali magaigyan sa sada. Mura na banig. Iring ang imong asawa. Doon ay pito ang kinabuhi. Nakuhaan na ni Puldo. Ayaw kahadlok. Ginapos na siya. Ug daghan ta. Wa na'y makaluwas niya. Karong adlaw siguroon ko nga mamatay na gyud ka pinaagi na kong armas, Dorina. Unsa pa may gipaabot nimo? Patyan ako! Ayaw po sila si Joseph! Wa siya labos sa akong atraso nimo! Ako na lang mo'y patya! Gusto ko nga makita kang mag-antos sa lumi. Tungod kay giguba mo ang tanan akong mga plano. Boss, tingog ito ni ka. Pagita siya! Dali! Si Baldo! Baldo! Dala ko sa ibabaw! Gigain ko sa kahoy! Salamat! Dili pa gili ko mamatay! Baldo, pagdali! Saan ako ni ka? Eman! Eman! Oh, Lika. Nadakpa na day na ni mong bayhana. Patyon ko na siya! Ayaw una, Lika.
Gusto na ni ka. Itugyan na siya nako. Pagyanak siya! Ayaw na nagdugaya pa! O lagi, mamatay na ni siya. Joseph, Dorina. Iman buhiin na lang si Joseph. Ako na lang ang pahimungti sa imong kasuko. Sa dili pa ka na mahitabo. Sultihiyon ako kung hain ang kwarta nga halin sa bata sa lumi. Nahibaw ko nga naani mo ang maong kwarta nga gisuik ni Layla. Ihatag gininako. Boss, patyag na, boss. Tuwa sa lungsod. Nahimong tindahan. Eman, ako na lang ang pasakiti. Nagdugo ng mayo ang sama ni Joseph sa tiyan. Ayaw na siyang kanduga. Ipalagot ko nimo sa lumi. Gigasto mo ang kwarta nga dili imo. Kwarta ka to bugti sa kinabuhi sa mga bata nga inyong gikidnap. Atong gikidnap sa lumi. Apil ka sa pagkidnap sa mga bata. Apil kang nagpahimo sa kwarta nga halin sa mga bata. Busa ayaw pagminaot. Wa ko magminaot! Bisan karon nga nalimot ako sa akong nangagi. Pero gibati na ako. Nga gusto na kong mag-usab. Nausab na nga kung huna-huna. Apil nga mamatay kini maong doktor Dorina. Ug way laing mahibaw kung asa na mo ilubong ang patayng lawas ninyong duha. Joseph! Joseph, tingog! Joseph! Sus! Magkamausap na ikang magdrama-drama, Dorina. Joseph! Iman, ayaw na pasakitin si Joseph! May surrender ako di mo! Ako lang imo tuyo, di ba? Gusto lang kong mahibaw si Joseph sa tinuod ni mong pagkaikaw sa lumi. Ayok ka. Oh! Ako ka nang angkuno nga hayop ko! Ug malas mo nga hayop ko. Pero, sa di ka pa mamatay, mayo na mahibaw ka kung unsa kini si Salome. Kidnapper siya ang mga bata. Ug usa sa gikidnap niya, mao ang batang ginganlan og Elizabeth. Nga iyang gisibat. Dautan kini akong asawa, Joseph. Ang batang si Elizabeth ang iyang gisibat, gikan na mo. Gusto siya nga magsulo na sa maong business. Gusto kong muundang, Eman. Tungod kay nakonsensya na ko! Ilom lakip! Ayaw na kumutang sama ni Joseph! Magyan na sila! Magyan na! Aron makasibat na ta! Oras na nga mubabay mo sa kalibutan. Ikaw ang papiliun ko, Dorina. Kinsay akong unahon pagpusil sa o. Ikaw ba o si Joseph? O sila ang imong kaugalingon! Yeah! Eman! Naigo ka sa pati ni Dorina! Kipatiran ko di mo sa akong... Nagtatagtag siya sa iyong tapos! Ayaw kong buluta! Mamatay ka sa lumib! Simpay lang na iko! Huwag na ko'y pala! Eman, dali na! Dali na! Joseph! Dali! Upo sa sahog ini! Luyo sa sofa! Ang armas si Puldo! Dorina, luwas ang iyong kaugalingon. Dali, Joseph! Nang gawa sa sila! Kinalambangan damta sa sunod nila buhaton! Kapinuha, bay! Kapinuha! Hapa, Joseph! Mihuno na sila! Dali, Joseph! Kasi buhaton ako anang imuha sa man! Ha? Baksiya ng kurtina. Okay! Niana, gigisi ko ha! Kurtina! Ibakos akong piyak na dunay sa man. Okay! Ugot na. Manggawas na kita din sa kusina!
Dali! Ikunin mo siya. Ang taas niyang armas! Dali! Gulit ako, Joseph! Manggawa sa kita ninyo! Dali! Joseph! Dali! Budang kita sa may kakahuyan! Dali! Dali, Joseph! Joseph, tagan! Dorina, dagan na lang. Luwasan mo kaugalingon. Yain na lang ko. Dili ka mamatay, Joseph! Dili ko musugot ka mapatay ka sa mga demonyo! Mamatay mo, tanan! Naigo ko sila! Naigo ko sila, Joseph! May mga pulis na may abot! Dorina! Tama! Tama mo! Samaran si Dr. Berdan! Matay ka sa lumi! Sa lumi! Dorina! Mamatay ka! Uno! Unuhan ko ni mo, Eman! Dorina! Joseph! Joseph! Dok. Oh. Dok, salamat in taon. Gibuka na ni mong imong mga mata. Daddy? Nanglingling. Baby siya na. Salamat kas Ginoo, Dok. Luwas ka yun. Si Dorina. Nasa pikas kwarto. Nagmata na sab. Kumusta na siya? Okay na sab, Dok. Nakalabang yun in taon sa krisis. Salamat sa Ginoo. Dorina, Joseph, nakalabang na kita sa krisis. Mugawas na ko karon. Mayo noon. Si Baby Shana. Tuwa ni Nanglingling. Kumusta na yung pamati, ha? Okay na ko. Huwag ka ang ikabalagan. Giat ni mana sa igala na kung pulis ang bayan sa kaso ni Iman. Nadakpan na sab ang mga nakalista ng mga sindikato sa slimbag nga imong gihatag nako. Nakuha ng ubang mga bata nga gikidnap sa ilang grupo ni Emmanuel Castor, alias Boss Rambo. Ako? Patay na si Salome Castor, Dorina. Gipatay siya si Ambana ni Emmanuel Castor. Ate Dorina? Nganong naamang kay dakong bag? Baby Shana, kinahanglan mo largaon na si Ate Dorina ni mo. Ngano man? Doon na pa ko yung misyon nga kinahanglan akong humanon. Misyon? Oh, misyon. Unya ikaw? Ayo nagbiyai si Daddy Joseph ni mo, ha? Oo, ate. Dorina? Ah. Unsay buti pa sa buti ning imong bag? Shana, biyayo na kami si Daddy ni mo. Oo, ate.
Bibisiana. Hello, Mami Giselle. Giselle, maay kini aka. Ati manauna si Bibisiana. Dali, darling. Arita sa kusina. Dagang kong daang food. Tuwa ni nang lingling. Dali. Goodbye, Joseph. Di na bagyod mausap ang imo akong. Kinahanglan pangitaon ko ang akong tinuod na pag-ako. Ug bayran ko ang tanan ko mga sanga na imo. Dorina. Magpaabot ko kung kumakitaan mo na ang imo kipakita. Dorina. Joseph. Sulod! Ako sa buhi ko! Sakay, bulata ka. Nga naman na siya. Nga na. Sabi ka! Sukul ka! Puso ka! Pulis ka! Pulis Edra ko din hinoy. Buhi ilang ko. Please lang. Guwapa ka! Ayaw pagpulis, uy! Uy, ang tabi! Isolda na ninyo! Ikihati kang pulis brutality na Sugay na! Banani mo Iloy! Dorina, unsa pa to? Okay na to. Nagmaoy lang. Ready na ka? Oh, ready na. Pagpili nagbuda ni mo. Okay. Okay na yun. Okay na rin ako. Mami, kailangan ko ini. Okay, go! Thank you! Salamat! Salamat! Salamat nga formal na gitang nakasal. Og di na ko mahadlok nga mulakaw ka pa. Abi na kong mawa, nagit ka na ako sa una ni mo pagbiya. Di magyuday ka ha, nga kalit magkanawa. Unya pagbalik ni mo, pulos aid ka na. Joseph, nagpatabang ko sa higala ni mong pulis. Oh, unsa? Gihangi ko siya nga sikreto lang ni namo. Gusto ko makatabang sa pagsumpo sa mga dautan. Sa ginagmay na kong pamagi, Joseph. Dorina. Gusto ko mabayran ako ang ako mga sa mga bata nga. Ilubong na nato sa kalimutan kagahapon, Dorina. Wa na'y Salome, okay? Oh, patay na si Salome. Dorina. Joseph. Sweetheart, makapinto na kong butika, ha? Okay. Master! Oh. Guniti una ni akong bag, Joseph. Dorina! Asa ka? Tunto ka, ha? Mili ko sa unahan. Kataghan pa ninyong mga badlungon. What? Ha? Hayop
Og dinhi mga higala natapos kini atong sugilanon nga naguluhan. Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Music and sound effects, Randy Padayaw Susun. Recording editor, Rani Budomo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Ug karon mga higala niya ang mga artista nga mo'y naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon sa papel ni Dorina, Teresa Tirol, Joseph, Jojo Alegre Buron. Nagda sa papel ni Iman, Marvin Sanchez Caballero, Nika, og sa papel ni Lingling, Marites Albores. Nagda sa papel ni Puldo, og sa papel ni Luloy, Janjan Lara, Giselle, nga usa kabayot, Rani Badboy Budomo. Sa papel ni Timyong, Ricky Boy Garing. Inabagan ning musunod, Clint Garing, og ni Girly Anthony. Sa ngalan sa RMN, Radio Mindanao Network, kinisi kasamang Randy Padayaw Suson. Hangtod sa sunod nga higayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN! Exercise gini mati ya. Wala. Maugar nih. Dahon raman na dong. Sa una kay daghag yan sa tagbilaran. Karon kay wala kita nga na ba. Di pa tanong. Nuha na sa una kay kita ko yan na. Daghan dito kay kana ramang. Kasi tawag paragis. Paragis bila-bila. Ang sagbot nga mo tangad. Dito bisan ko nung matambal la gyapon. Ang bahagi ng bila-bila di ay. Tambal daghan ko dag tambal. Lagi nakala galaba ko ana. Ag. Mo tanay ko na sa mga iro-iring. Bantu mo mga iro sa una kana may lang dulo na magpuka dayon. Ganahan sa mukaon ni guman. Mo yung tambal. Mo ni pang paliguan sa unsa na may mga hilong anakuan. Video yun doon. Saging ang pamanin. Saging ang pamanang. Abot na nag-syudad. Naghalag sigingan sa pamanong daya. Napod mga kapayas. Mga sigingan ni pamanong. Largo na matiya. Malinis pa kung dahan bukas, kung lagi na eh. Alam po mo makapahuay-huay. Tawag ka pang ano? Matawag ka. Ano ka?
O nahuman na among lakaw mga ka-listeners, nahuman na among walking dito sa lugar sa may fish pond dapit mga ka-listeners. O perti ng iganga, perti uhawa, perti sakto ag yung exercise mga ka-listeners. Thank you so much for watching. Amping ko na God bless us all. Advance Merry Christmas. Inom sa tagtubig kay uhaw.